Ginikanan sa gikawat nga bata sud sa usa ka ospital dinhi sa Sugbo miatras sa pagpasaka og kaso batok sa suspect. Ang mga ginikanan sa bata nga sila si JV ug Jonathan misangat og affidavit of desistance ngadto sa Office of the Cebu City Prosecutor. Ang affidavit of desistance isumiter sa usa ka complainant kung dili na siya buot mo padayon og sangat sa kaso batok sa giakusahan. Niadtong Enero 4 ang suspect nga si Melissa Londres kinsa nagsulod og uniform sa nurse nakitaan sa CCTV nga midagit sa batang si Prince Nino Siladenia sud sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Apan human sa 48 ka oras natultulan ang suspect ug nabawi ang bata. Ang pag-atras sa mga ginikanan sa maong kaso wa gikalipay ni CIDG Central Visayas Chief Marlon Tayaba. Matod sa opisyal nga dili unta angayang tugutan ang pag-atras sa mga ginikanan tungod kay ang nalapas nga katungod dili sa mga ginikanan kundi ang sa bata. Nanghinaot si Tayaba nga dili dawaton sa prosecutor ang affidavit of desistance sa mga ginikanan.